Welcome to my YouTube channel. Yuan, ayaw layo! Kay lawom! Yuan, ayaw layo! Santang mataw ko nila, Victoria ko. 24 oras on GMT. O, saban! Oh! Yuan, ayaw layo! Dili magpalayo. Oh! Oy, ayaw itsan sinilas. Giitsan ang sinilas. Grabe po, linog sa Mindanao. Oy, muabot intensity 8. Oy, ayaw basa. Ayaw basa. Oy! Tansan ayaw basa. Ayaw pisik. Eh, nagpalayo na sila. Kaya nga nagpalayo naman sila. O sabay, inong dan. Gibuhat mo man, pining tanan. Sanjon, ayaw layo. Nagpalayo na hinoon. Eh, nabasa ko na, nabasa. Kasi Sanjon, magbasa-basa man good. Gikulbaan ko kayo kay naay panto. Gikulbaan ko. Sanjon, gitawag ka. Hoy, gitawag ka. Oh. Sanjon, ayaw layo. Laom na. Hoy, Sanjon, laom na. Ayaw diha. Sanjon, laom na. Ayaw diha. Ayaw pagpalayo. Ayaw pahilayo. O, dili magpalayo. Sanjon. Hoy. Ang gunito si Sanjon, sa dili pa ako ni ulit sinilas. Bewok. Bewok. Tag-iya sa YouTube, ino copyright na ha, ino copyright, need no copyright. Sa tula to, lagi to. Darat sinilas. Tula na to. Oo. Pamatia ang mga agulo sa mag-antos. Kalipay alam kanila ang pag-bike. Kermais, Ramars, yes, wala ito makatawa. Santong ato ko, santong, ay, nakainom daw ako, magwapa ko computer, Super Nintendo, entertainment, may kanang, hog, by Kermais, Ramars, Modo, Trotol, Bini, Carbongkol, Limburger, Grace Set, AC, normal, hard. Ang akong pilion sa Biker Rice, Bramars, kay si Modo, kusog, Modagan, nga may kusog, man Modagan, si Modo, katong naka-blue, kung si Vini, katong naka-pink, o naka-puwa, si Vini. Hoy, Sanjon, ayaw layo! O sabay hinungdan. Hello guys, hello guys. Sa mga manunood, huwag kayo mag-sub upang hindi mawala ang yung channel, upang hindi ma-remove ang yung channel, o upang hindi ma-terminate o violation community guidance ang yung channel. Kaya huwag na kayo mag-sub to sab. Mangrove, ay layo dede kayo ang mangrove, no, arang layo sa mangrove. Oy, sabay inong dahan. Hoy, Sanjon, ay Yuan, ay na ilayo Sanjon. Ayo na ilayo. Brutality. Oh, guys. Mawa meron. 1, 2,
San John na ayan na ilayo San John. Atrakan dito ka. Dali San John. Ano ba? Brutality. Langon. Nob Cyber. Langon. Y A B L A S Y B L A X X X X X X Nob Cyber wins brutality mabundok sa Leyte. Hoy ayaw diha lawam kayo. Hoy ayaw basa aron dili mag hoy ayaw gayud basa kapay man mag-vlog. Oy no, kapoy. Oh, ay dili day kapay mag-vlog mo, dili day kapoy. Borloloy vlog. Gamabe. Alex Nos Video and Gaming. Mana mga nakailan ako YouTube channel. Na-track mo dag. Oy, ayaw basa, ayaw pisik. Oh, ayaw pagpalayo. Hoy, mag-unsa man ka diha? Unsa na? Bubbles. Puzzle bubbles.